Higala maing adlaw ug salamat sa Dios para sa pagpadayon na usab sa atong tema sa kung unsa na ang nahitabo sa kinabuhi ni Pablo. Ug atong nasayran niya ang plano sa Dios nga makaabot gid siya sa Roma para sa pagtistigos mahitungod sa iyang pagkaluwas ug mahitungod usab sa tuyo sa Dios nga makawali si Pablo mahitungod sa kaluwasan. Ug bisan pa man kung atong nasusi nga walay sala ni Pablo, nga angayan siya nga hukman o kamatayon o prisuhon apan atong nahunaon nga mao kini ang plano sa Dios para sa iyang kinabuhi. Ug mga igsoon, diya kita karon sa mga buhat kapitulo 27 bersikulo 1 hangtod sa 44. Hapit na gid nato mahuman ang mga buhat. Pan sa dili pa kita magisgot niini nga teksto, ato usang balikon ang atong panagisgutan sa miaging episode. Sa miaging episode nakatuon kita mahitungod sa panalipod ni Pablo at tubangan kang Hari Agripa. Nga gidangatan sa pagbutyag ni Gobernador Festo sa kaso ni Pablo kang Agripa ug sa pag-ingon ni Agripa nga gusto niyang paminawon si Pablo. Ug sa dito na sila sa tigumanan, miingon si Gobernador Festo nga wala siya nakita nga sala ni Pablo nga takos ug angayan sa kamatayon. Ug nga wala siya bisan unsa nga ikasulat sa iyang labaw. Mahitungod kaniya kung ipadala siya didto kang Cesar sa Roma. Busa gidala niya si Pablo sa ilang atubangan aron pagkahuman nila pagsukit-sukit aduna siya ikasulat. Atong hunahunaon pag-ayo mga igsuon nga ang tumongra ni Gobernador Festo nga aduna siya makasulat nga sumbong batok kang Pablo nga angayan nga ipadala ngadto kang Cesar. Pero atong nahinumduman nga wala siya lain gid nga nakita nga angayan gid si Pablo prisuhon. Ug karon maoy papel ni Hari Agripa nga ipasukit-sukit ni Gobernador Festo pinaagi kang Hari Agripa para nga aduna siya makasulat sa sumbong batok kang Pablo nga madala didto sa Roma. Ug gigamit ni Pablo kining higayon nga gipapanalipod siya tubangan nilang Hari Agripa aron sa pagwali ngadto kang Festo, ngadto kang Agripa ug kang Bernes, ug ngadto sa tanang kadakuan sa Cesarea mahitungod kang Hesus. Ug ang closing remarks ni Pablo atong mahinumduman, iya silang gisultihan nga nagampo siya sa Dios nga tanan sila mahimo untang sama kaniya gawas lang sa mga kadina nga nakagapos kaniya. Dako ang tinguha ni Pablo mga igsuon nga maluwas usab sila parihas kaniya pinaagi sa pagtuo kang Hesus. Kung atong mahinumduman ang iyang gisulti sa madugay ug sa madali, ang iyang tinguha nga maparihas unta silang tanan nga makatuo ug maluwas pinaagi kang Hesus. Wala kita ingni sa Biblia kung naa ba kanila'y mituo gikan ni ining pagwali ni Pablo sa ilang atubangan. Apan sa diha migawas na sila sa tigumanan, nag-ingnanay sila nga walay nabuhat ni Pablo nga angay sa kamatayon o angay sa pagbilanggo. Nasusi gyud nila pag-ayo nga wala gyud insakto nga hinungdan nga si Pablo mataral sa hukmanan ug masilutan og kamatayon. Mga igsuon, ang usa ka importante nga gisulti ni Pablo ngadto kanila mao ang iyang gisulti nga ang tanan niyang gisaysay mahitungod kang Hesus daan gipropesiya sa mga propeta. Wala mosulti si Pablo sa bisan unsa, gawas lang sa daan gipahayag sa mga propeta ug kang Moises nga mahitabo sa manluluwas mao lang ang iyang gipanagsulti at tubangan sa daghan nga mga kadaguan nga gusto makipagsusi sa kun unsay hinungdan nga siya karon na bilanggo. Musa mga igsuon, atong sayron karon kay si Pablo, daan siya nag-ingon nga tungod kay walay makuha niya nga hustisya gikan sa Jerusalem hangtod nakaabot sa Cesarea, nagpadala siya ngadto kang Cesar nga hari sa Roma. Ug karon na final na mauna ni ang mahitabo ug gapadulong na siya didto sa Roma. Busa atong basahon ang mga buhat kapitulo 27 bersikulo 1 hangtod sa 44 apan para sa pasiuna ni ini nga kapitulo 27 atong unahon ng pagbasa ang 1 hangtod sa
2. Sa dihang nahukman na nga kinahanglan kaming mulawig padulong sa Italya, si Pablo ug ang uban pang mga binilanggo ilang gitugyan ngadto sa usa ka kapitan sa panon ni Augusto nga ginganlan og Hulyo. Sa ato pa, na final na ang desisyon, kinahanglan niya muadto kami, matud pa ni Lucas, kinahanglan kami mulawig padulong sa Italya o sa Roma nga sakop sa Italya. Si Pablo ug uban pa nga mga binilanggo, gitugyan nila kang kapitan Hulyo nga ganganlan og panon ni Augusto. Di ba atong masayran, di nato libugon atong hunahuna nga sa kada grupo sa mga sundalo aduna man sila'y mga ngalan ug kining gitugyanan kang Pablo, si Kapitan Hulyo nga ganganlan og panon ni Augusto. Ug sa atong mainumduman mga igsuon nga ang nagsulat sa mga buhat mauman si Dr. Lucas ug dinhi nga panahona ug nasusi nato nga uban na gid si Lucas sa pana o paglawig ni Pablo padulong sa Roma. Ug sa dihang misakay na kami sa usa ka barko gikan sa Adramito, nga hapit na mugikan padulong sa mga dungguanan sa kabaybayunan sa Asya, milawig kami kinuyugan ni Aristarco, usa ka Macedonianhon nga taga Tesalonica. O sa ato pa, ipasabot ni Lucas nga dili lang si Lucas ang nakauban kang Pablo sa paglawig padulong sa Roma, kundili bisan man usab si Aristarco nga taga Macedonia nga nagpuyo sa Tesalonica. O sa ato pa, adunay mga nag-uban kang Pablo. Dili inon sila mga binilanggo apan para sa ilang kaugalingon gusto sila nga mulawig kauban si Pablo hangtod nga makaabot sa Roma. Mao kini ang ilang gisakyan nga barko nga kung atong masusi dili man kini barko nga pakasukol sa laod o dagkong balod diha sa dagat o pakaagi diha sa pinakadako nga dagat, kundili gamay kini nga barko nga dili makasukol sa dagkong mga balod o kinahanglan ra siya mamaybay. O gani ang ngalan ani nga barko gikan man sa Adramito. Sige, ato kining nahinayon sa pagpasabot kini nga bersikulo. Sa ato pa, giatod si Pablo ang uban pang mga binilanggo sa dungguanan sa Cesarea. O gitugyan sila ngadto kang Kapitan Hulyo nga mao'y magdala kanila paingon sa Roma. Timani ang pulong nga kaming nga gapasabot nga miuban si Lucas kang Pablo bisan kung dili siya binilanggo, apan siguro nga gihatagan si Pablo og pabor sa mga Romano ug mitugot sila nga makauban ang iyang mga kauban. Base nagplitira sila isip pasahero sa barko, wala kita masayod may tungod sa ilang kahimtang. Pero naguban sila pag dala kang Pablo paingon sa Roma. Ug mikuyog usab kang Pablo ug kang Lucas si Aristarco nga usa ka Macedonianhon nga gapuyo sa Tesalonica. Ug si Aristarco dili pud binilanggo nga sama kang Lucas. Mikuyog ra sa iyang kaugalingong kabubuton nga gusto niya nga gikan si Pablo sa Cesarea padulong sa Roma, makauban siya kang Pablo niini nga paglawig. Ug basin dili kini kaayo dako nga barko sama sa akong gihisgutan ganina nga ilang gisakyan, kay gapadulong ra sa mga dungguanan sa Asya. Sa ato pa, basin ga pamaybay lang kung atong makita sa mapa ang iyang ruta dinhi lang sa kilid niya gaagi. Sa ato pa, gamay nga barko nga dili makasukol diha sa dagkong balod sa dagat o dili makaagi sa mga lalom nga kadagatan tungod sa iyang kahimtang. Atong hinumduman nga ang barko sa una dilayag lang, dili man di makina. Aron atong masabtan ang pambarko nga mga himan nga gahisgutan sa atong gatun-an karon nga teksto, nasa kita hisgutan mahitungod sa mga barko nga maoy gasakyan o maoy gamit nga transportasyon sa mga tao o bisan man usab sa mga produkto nga gadalon o gaihatod sa lain nga mga nasod sa tibuok kalibutan ani nga panahona. Gahisgot ang atong teksto og habagatan, amihanan, kasadpan ug sidlakan. Apan giunsa kaha sa mga kapitan sa barko pagkahibalo kung asa kini sila nga dapit. Kay kung atong hunahunaon lisod, galisod gani ta paglakaw
dinhi sa yuta kung wala kitay kauban nga nakasinati kung asa kita gapaingon o kung wala kitay mapa. Labaw na gid kalisod ang dagat nga tubig ang ilang gaagian, busa kung wala sila insakto nga himan, dili sila makabalo kung asa sila gapaingon. Busa sa kada barko naay gibutang nga ginganlan og kumpas nga ilang gagamiton para mahimbaw-an nila kung asa gaatubang ang barko. Mo'y usa nila kahiman nga gamit gid kaayo. Ang amihanan makita sa ibabaw sa kumpas o sa English ginganlan og north. Ug dayon diya sa ubos nga bahin makita usab ang habagatan o sa English ginganlan og south. Ug naa pa gyud sidlakan nga makita sa tuo nga bahin sa kumpas o sa English ginganlan og east. Ug dayon ang kasadpan sa wala nga bahin sa kumpas o sa English gatawgon og west. Ug ang kanunay gaitudlo sa kumpas tanang panahon mao ang amihanan o north nga diya sa ibabaw. Busa gakahimbaw-an sa mga kapitan sa barko kung asa gaatubang ang barko bisan kung gabii. Aduna pagiuban nga bahin nga makita nato diha sa mga barko. Ang angkla. Ang angkla sa barko gaibitay kini diha sa kilid sa barko ug bugat kini nga asiro nga gaituntun gikan sa barko pinaagi sa kadina sangko sa giladmon kung panahon nga mopundo ang barko. Apan kung kusog kaayo ang hangin, dili man makatabang ang angkla kay mabirara, maoy tumong lugar sa angkla nga naa sa mga barko. Kung panahon nga mohunong sila, ihulog nila kining angkla ug maoy hinungdan nga makahunong sila, pero kung kusog ang hangin, mapalit siya. Dili kay makatabang kay ang barko madalaman sa hangin. Ug dayon aduna pagyoy buti. Ang buti dali nato makita diya sa mga barko kay gamay sila nga baruto o gamay nga sakayan. O gamit kini sa mga seaman o sa mga pasahero sa mga barko kung naa sila tuyo sa baybay pananglitan. Dili man makaabot ang barko dito gid sa baybay sa kilid kay posible nga makasagyad ang barko. Busa gamit nila kining buti o gamay nga sakayan para nga makaabot sila sa pinakakilid o base naa sila'y paliton. Kung naa sila'y atuan, kining buti mo'y ilang gamiton. O gamit usab kini kung panahon gakalunod ang barko. Mo'y ilang dali nga masakayan biya sa barko nga gakalunod o kasagara kini nga mga buti gikarga sa mga barko ug ayha inaog kung gamiton. Usahay naa sa kilid, ang uban pud naa sa taas nga ilang ipangbitay. Mo'y kahimtang niini nga buti. Ug dayon ang dulong sa barko mao ang ulo o punto sa barko. Dayon ang ulin sa barko mao ang atras nga bahin. Ang bansalan sa barko naa sa iyang atras isip kapay niya ug maoy gapanimon sa barko ug gapatuyo kung kinahanglan sila muliko. Kato nga bansalan nga diha sa atras nga bahin maoy silbi niya panimon nga para makatuyo kini nga barko. Sa ato pa mao kini ang uban nga mga bahin nga atong makita diha sa barko. Mupadayon kita pagbasa sa kung unsa ang sunod nga nahitabo. Mga Buhat Kapitulo 27, versikulo 3 hangtod sa 17. Sa pagkasunod adlaw, gikan lugar sa Cesarea, matud pa ni Lucas, sa pagkasunod adlaw midunggo kami sa Sidon. O giatiman pag-ayo ni Julio si Pablo o gitugutan siya sa pag-adto sa iyang mga higala aron maatiman. Sa ato pa si Pablo, makita nato pag-ayo nga pinalangga man ni Kapitan Julio. Yani sa pag-abot nila sa Sidon, si Pablo gitugutan niya nga makabisita ang ato sa iyang mga higala aron maatiman. Basin gani na ay mga higala niya nga naa sila'y gusto ipadala para sa paglawig ni Pablo. Kay kini nga mga paglawig ni Pablo, uban sa iyang mga kauban, uban sa uban pagid niya mga binilanggo, dili man kay simana lang para nga makaabot sila sa Roma, kung dili
abtang gid og pila ka mga semana ug basin bulan gani. Mo'y nahitabo niini nga panaw ni Pablo padulong sa Roma. Bersikulo 4, ug sa nakagikan na kami didto sa ato pa nakasakay sila pagbalik gikan sa Sidon, mulawig na usab ang barko nga ilang gisakyan, ug sa nakagikan na kami matud ni Lucas, milawig kami sa lipod sa Sipro kay sungsungon man ang hangin. So, sa ato pa makita nato dinhi sa mapa nga sa pagbiya nila sa Sidon nga ang ilang gisakyan barko nga taga Adramito nga mudunggo lang sa mga dungguanan sa Asya. Nasayra nato nga kini nga barko dili makasugakod sa dagko nga laod o mga kusog nga mga hangin. Busa ang ilang biyahe, matud pa ni Lucas, milawig kami sa lipod sa Sipro kay sungsungon man ang hangin. Lisod kaayo ang pag-abanti nila tungod ni ini nga hangin nya maoy makabangga sa ilang barko nga gasakyan. Busa matud ni Lucas, nagpasalipod sila sa Sipro kay lisod ang hangin ug kusog, ug sa nalawig na namo ang kadagatan nga atbang sa Cilicia ug Pampilya, miabot kami sa Mira sa Lycia. Sa ato pa ang ilang biyahe tungod sa kusog nga hangin nga dili sila makasukol tungod sa kakusog, na maybay sila hangtod nga nagpasalipod sila sa Sipro ug hangtod nga nakaabot sila sa atbang sa Cilicia nga sakop sa Pampilya ug miabot dayon sila sa Mira sa Lycia. Bersikulo 6. Pag-abot nila sa Mira, dito ang kapitan nakakita og barko nga gikan sa Alejandria nga mulawig padulong sa Italya. O kami iyang gipasakay niini. Sa ato pa siguro nagnaog silang Pablo uban sa uban niya mga binilanggo nga kauban niya, ug si Kapitan Julio aduna siya nakita nga usa nga barko nga gikan sa Alejandria. Ug mga igsoon atong hinumduman nga ang Alejandria sakop man sa Ehipto, ug ang Ehipto niini nga panahona sila ang dako nga supplier may tungod sa bugas nga mohatod ug mobaligya sa bisan asa nga mga nasod sa tibuok kalibutan. Ug makasiguro kita nga kini nga barko nga gikan sa Alejandria makasukol kung moagi sa lalom nga kadagatan ug makasukol pagid sa lawom nga mga balod, dagko nga mga balod ug bisan siguro sa mga hangin, basin makaya niya. Busa gipabalhin silang Pablo niini nga barko ug mulawig padulong sa Italya. Sulod sa daghang mga adlaw sa naglawig kami sa hinahinay, naglisod kami pag-abot sa atbang sa Nido. Ug kay ang hangin wala man mutugot kanamo sa pagpadayon, milawig kami sa lipod sa Krita atbang sa Salmone. Samtang naglisod kami sa paglawig subay niini, miabot kami sa usa ka dapit nga ginganlan ug mga maayong dungguanan nga duol niini mao ang syudad sa Lasea. Sa ato pa gikan sa Mira nakabalhin silang Pablo sa pagsakay sa usa ka barko nga gikan sa Alejandria nga sakop sa Ehipto, ug makaingon kita nga kini nga barko makasukol man sa pag-agi sa lalom nga kadagatan o sa pag-agi sa dagkong mga balod, tungod kay kini nga barko gakargahan man sa mga bugas, mga humay, trigo ug uban pa nga ginasupply niya sa daghan nga mga nasod, kay ang Ehipto sila mao ang palitanan sa bugas niini nga panahona. Busa tungod sa pagkakita ni Kapitan Julio nga posible nga maayo kini nga gasakyan nga makaabot sila sa Roma, gipabalhin nila silang Pablo. Kung atong mahinumduman, ang ilang biyahe dinhi nga panahona na maybay gihapon sila dinhi sa atbang sa Nido. Ug tungod kay lisod ang hangin, sungsungon ang hangin, naghinay-hinay sila hangtod nga nakaabot sila sa Salmone. Ug hangtod nga namaybay sila dinhi sa Lasea, ug naniguro sila nga makadunggo sila dinhi sa mga maayong dungguanan dinhi sa Krita. Badayon kita.
ug sa milabay na ang taas nga panahon ug kuyaw na ang paglawig tungod kay ang tingpuasa milabay naman, si Pablo mitambag kanila nga nag-ingon, mga higala, akong nakita nga kining maong panaw musangko sa kadaot ug dakong kapildihan. Dili lamang sa karga ug sa mga barko, kung dili sa atong mga kinabuhi usab. Sa ato pa, sa ilang paglawig dinhi, nakalabay og taas nga panahon, siguro naka-standby sila dito sa maayong nga dungguanan, ug mitambag si Pablo kanila nga kini nga biyahe, matud pa niya mga higala, nakita niya nga kining ilang pagbiyahe musangko man sa kadautan ug kapildihan. Dili lamang sa mga karga ug sa barko, ug miingon si Pablo bisan man usab sa ilang mga kinabuhi. Nganong misulti si Pablo niini? Kay niini nga ilang paglawig, labay na sa tingpuasa ug atong mahinumduman, nga human sa tingpuasa, diha na ang grabe nga low pressure ug gasugod kini diha sa mga Oktubre hangtod sa katapusan sa Marso, ug gikan sa low pressure sunod nga mga panahon moabot na dayon ang daghan nga mga bagyo. Maoy na hinumduman ni Pablo kay nasinati niya pag-ayo kini nga mga panahona, kay kapipila siya makasakay og barko ug mao kini ang mga daot nga panahon nga posible nga kadautan para sa mga barko ug sa mga galawig niini. Busa si Pablo nakasulti sa iyang mga higala nga lisod kini nga panaw ug musangko gyud sa kadautan ug kapildihan, dili lang sa mga barko o sa karga kundi bisan usab sa atong mga kinabuhi. Diya sa bersikulo 11, apan ang kapitan sa kasundaluhan mituo pa sa kapitan ug sa tag-iya sa barko kaysa gisulti ni Pablo. Sa ato pa, si Kapitan Julio, mituo siya sa kapitan adto nga barko kaysa gisulti ni Pablo nga pagpasidaan ngadto kanila. Ug tungod kay ang dungguanan dili man maayong punduhan panahon sa tingtugnaw, ang kadaghanan mitambag sa pagpalawig gikan didto. Sa pagpamasin niya makaabot ra sila sa Phoenicia, usa ka dungguanan sa Krita, nga nag-atubang sa habagatang kasadpan ug sa amihanang kasadpan ug sa pagpalabay sa tingtugnaw didto. Sa ato pa, nakita ni Pablo nga dili gid ni maayo, pero ang tanan nakadesisyon. Bisan ang kapitan sa barko, si Kapitan Julio, uban sa mga tripulante nga kinahanglan sila mupadayon, ug naniguro sila nga makaabot sila sa maayong dungguanan dito dapit sa Phoenicia, ug dito sila magpalabay sa tingtugnaw. Kay dili man maayo gihapon ang ilang kahimtang sa ilang nahimutangan karon, busa nagpadayon sila, wala nila huna-hunaw ang pagpasidaan ni Pablo kanila. Ug sa diha nga mihuros paghinay ang habagat, sa pagdahom nga nakabot na nila ang ilang tuyo, giisa nila ang angkla ug milawig sila subay sa Krita duol sa baybayon. Apan wala madugay, mihuros ang usa ka kusog nga hangin nga ginganlan ug dumagsa, ug sa diha nga ang barko naabtan na niini ug dili na makasungsong sa hangin, nagpauyon-uyon na lamang kami ug gipadpad. Sa ato pa, imbes ila nang giisa ang angkla, kay ang ilang hunahuna maayo na kini nga panahon ug siguro maayo na nga paglawig, naigo sila sa hangin nga dumagsa nga kusog kaayo ug gipadpad sila sa hangin. Ug tungod niini, nagpauyon-uyon na lang sila kay basin maguba ang ilang layag. Ug mo'y hinungdan nga mamiligro sila. Busa nagpauyon-uyon sila ug gipadpad sila sa lalom nga bahin sa kadagatan. Ug sa nagpaanod kami sa lipod sa usa ka gamayng pulo nga ginganlan og Kauda, naglisod kami sa pagpahimutang sa sakayan. Ug sa naisa na kini, ang barko ilang gibantingan. Sa ato pa ilang gibudburan pag-ayo kay posible nasayod sila nga lisod ni ang ilang gakaatubang. Ug ilang gipanghiktan ug dagko nga mga pisi, kay ang ilang mga barko sa una mga tablaman, dili man sama karon nga mga puthaw. Ug kining banting nga ilang gihikot sa barko, makadugang ug kalig-on,
nga kung makaigo sa dagko nga mga balod, dili sila basta-basta maguba. Og sa naisa na kini, ang barko ilang gibantingan ug unya sa kahadlok nga masangat sila sa Sirtis, ilang gipaubos ang mga layag ug nagpaanod sila. Sa ato pa mga igsuon, atong mahinumduman nga ilang gilig-unan pag-ayo ang ilang barko kay ang barko sa una mga tablaman, dili man sama karon nga mga puthaw. Ug ang ilang gipanuguruhan ug ang ilang pagkahadlok nga basin masangad sila sa Sirtis. Ug kung atong makita sa mapa nga duol sa Africa ug abay pud sa Cyrene, kung atong makita suok kini nga bahin ug kini nga bahin puros kabalasan. Ug kung makasangad ang barko dinhi, kapeligruhan gid niya. Kay dinhi banggaan siya sa dagkong mga balod kung makasungsong dinhi ug mo'y hinungdan nga maguba siya ug posible nga ang mga tawo nga sakay niini mamiligro usab. Busa na balaka sila og nahadlok nga basin ipadpad sila sa hangin dinhi, busa ilang giisa ang ilang mga layag ug dayon mipadayon sila. So sa ato pa kining Sirtis kinahanglan usab og sementeryo sa mga barko, kay daghan man nga mga barko nga sa ilang mga pagbiyahe kung dili nila mabantayan dinhi sila ipadpad sa hangin. Sa ato pa, gikan sa Sidon hangtod sa Mira, lisod ang ilang paglawig kay sungsungon man ang hangin. Ug pag-abot nila sa Mira, nakakita si Kapitan Julio og barko gikan sa Alejandria nga mulawig paingon sa Italya. Ug dito sila mibalhin. Ug sigurado nga kining barko mas dako ug mas kusog ug mas makakaya sa mga isog nga mga dagat, kay gabiyahe og layo labang sa dagkong mga dagat nga ga-deliver og bugas gikan sa Ehipto ngadto sa Italya. Busa maoy gisaligan ni Kapitan Julio sa iyang paghatod sa mga binilanggo sa Roma ug mituo siya nga makalahutay gid sila. Apan naglisod sila tungod sa hangin, busa nakapasalipod sila sa Krita ug miabot sila sa usa ka dapit nga ginganlan og mga maayong dungguanan. Ug sa milabay na ang taas nga panahon kay nalangan man sila tungod sa hangin, nagdesisyon ang mga gadala sa barko nga mamidpid sila paingon sa Phoenicia, usa pa kadungguanan sa Krita. Ug dito sila magpalabay sa tingtugnaw apan sa ilang paglawig, naigo hinuon sila sa hangin gikan sa amihanan nga ginganlan og dumagsa ug dili kini basta-basta nga hangin. Ug nadala sila labay sa Krita paingon sa laod. Sa wala pa sila naglarga, kung atong mahinumduman mga igsoon gikan sa bersikulo nga atong gibasa ganina, nagtambag si Pablo nga mas maayo kung magpabilin ra sila sa mga maayong dungguanan, kay kung mulawig sila, mamiligro ang ilang karga, ang ilang barko ug bisan ang ilang mga kinabuhi. Mo'y sulti ni Pablo agik pagpasidaan kanila. Naimbawan kini ni Pablo, kay sinati man siya sa mga klima niadtong dapita, kay taga Tarsus si Pablo. O katulo na gani siya makaagi niadtong mga dagat sa iyang mga pagmisyon. Ug nahimbawan pod ni Pablo nga delikado ang mga dagat, kay naiwas man ang tingpuasa ug maunay sugod sa ting low pressure ug ting bagyo ani nga panahuna. Ug kung atong mahuna-huna, bisan gani kita nga dinhi sa yuta, kung makasinati kita og low pressure na dili man sayon tugnaw ug hangin ug samot na kung naay mga bagyo, unsa pa kaha ang mga barko nga gaagi sa mga dagat kung makaagi sila ani ug mo'y ilang maatubang ang low pressure uban sa mga dagko nga hangin ug dagko pagid niya mga balod. Busa si Pablo nakabaludaan niya kini nga ilang panaw basin mo sangko gyud sa kapildihan. Ug mao gyud sulti ni Pablo. Ang tingpuasa usa ka kasaulugan sa mga Hudiyo nga maatol sa Oktubre. Ug liwas adto kutob sa Marso mao ang tingbagyo. Ug ting delikado alang sa mga barko, busa maoy hinungdan nga misulti si Pablo
nga maayo kung dili sila mulawig. Magpabilin una sila didto. Apan ang kapitan sa barko ug si Julio nga kapitan sa mga sundalo may desisyon nga mulawig gayud sila. Apan nakaigo hinuon sila sa dakong hangin nga nagdala kanila didto sa laod ug nakapauyon-uyon ra sila sa hangin kay basin maguba ang ilang barko. Ug sa nagpaanod sila sa salipod sa gamayng pulo nga Kauda, ilang gisakay ang buti diya sa barko aron dili maunsa kay siguro ilang giguyod kining mga gagmay nga sakayan o buti. O gibantingan ang barko sa dakong mga pisi. Sa ato pa, gilig-una nila ang ilang mga barko. Kay posible nga makasugok sila og dagko nga mga balod nga basin mo muguba sa ilang barko. Busa gilig-unon nila niadtong panahuna. Kay ang mga barko gibuhat man gikan sa tabla. Ug mga kahoy, busa dali mabungkag kung ang dagat mangisog. Ug nahadlok sila pag-ayo nga basin makasagyat sila sa Sirtes, kay ang Sirtes sementeryo sa mga barko, kay mabaw man didto ug kung makasagyat ang mga barko, panahon sa mga bagyo mabungkag ang barko ug malumos ang tanan nga gasakay niini. Kay ang Sirtes pulos kabalasan ug posible nga makasagyat gyud ang barko didto kung makaabot didto. Mupadaan kita sa pagbasa sa mga buhat kapitulo 27 bersikulo 18 hangtod sa 44. Dayon makaabot kita sa kapitulo 28 bersikulo 1. Sa dihang gilamba-lamba kami pag-ayo sa bagyo. Sa pagkasunod adlaw misugod sila sa paglabay sa mga karga ngadto sa dagat. Ug sa ikatulong adlaw pinaagi sa ilang kaugalingong mga kamot. Ilang gipanglabay sa dagat ang ubang mga kasangkapan sa barko. Sa dihang walay adlaw o mga bituon nga may pakita sulod sa daghang mga adlaw. Ug dili gamay ang bagyo nga may kusukuso kanamo na wala ang tanang paglaom nga maluwas pa kami. Matud pa ni Lucas dinhi nga panahona. Sa ato pa paglabay sa ikatulong adlaw, ipanglabay nila ang ilang uban pagid nga makapabugat sa barko, ban mga kasangkapan ilang gilabay dito sa dagat. Ug matud pa ni Lucas, wala sila'y adlaw o bituon nga nakita sulod sa daghang mga adlaw. Dili gamay ang bagyo nga may kusog-kusog kanila. Sobra ka kusog, busa sa ilang hunahuna, nawala na ang ilang paglaom nga maluwas pa. Gikan niini nga ilang paglawig padulong sa Roma. Bersikulo 21. Ug kay dugay naman nga wala sila'y kaon, si Pablo mitindog sa ilang taliwala ug miingon, mga higala, namati palang unta kamo kanako matud pa niya, ug wala unta mulawig gikan sa Krita, kalikayan unta kining kadaot ug kapildihan. Apan karon magtambag ako kaninyo sa pagsalig kay walay mawad-an og kinabuhi kaninyo, kundili ang barko lamang. Kay niining gabi una may mitindog tupad kanako nga usa ka anghel sa Dios, diin ako sakop ug mo'y akong gisimba, ug miingon kanako ayaw kahadlok Pablo. Kinahanglan mo atubang ikaw kang Sisar ug tan-awa, gitugyan sa Dios kanimo ang tanan nga nagsakay, uban kanimo, busa mga tao salig kamo, kay ako nagtuo sa Dios nga kini mahitabo gayud, sumala sa gisulti kanako. Apan kinahanglan masangad kita og usa ka pulo. Sa ato pa, makita nato dinhi nga si Pablo murag mo'y nahimo nga gadala o mo'y nahimo nga tinugyanan para niining tanan nga sakay sa barko gikan kang Kapitan Julio, kapitan sa barko, uban nga mga tripulante ug uban pagid nga mga binilanggo. Kining tanan nakatugyan sa Dios ngadto sa kinabuhi ni Pablo. Ug si Pablo karon mo'y silbi nahimo nila nga pangulo nga para makaabot sila sa ilang paglawig nga walay mahitabo o walay kinabuhi nga makalas, kay maoy gisulti sa Dios pinaagi sa anghel nga mitupad kang Pablo ug misulti nga ayaw kahadlok. Kinahanglan mo atubang ikaw kang Sisar, kinahanglan nga makaabot ka dito sa Roma.
Versikulo 27. Sa pag-abot na sa ikanapulo upat nga gabii, samtang gianod-anod kami tabok sa kadagatan sa Adria. Sa pagkatungang gabii ang mga tripulante nagtuo nga nagkaduol na sila sa mamala. Maong lugar ang ilang hunahuna nga hapit na sila makaabot sa baybay. Ug ang mga tripulante nagtuo nga hapit na gyud. Ug sa dihang gisukod nila ang giladmon, naa sila pisi nga para makasukod sa kununsa ang kalawom sa dagat nga ila panggaagihan. O kini nga pisi adunay mga bugat nga bahin nga maoy mudala sa pisi patiglom ngadto sa lawom nga dagat. Ug ilang nasuta ang kini 20 kadupa. Ug sa unahan ug jutay gisukod na usab nila. Ug ilang nasuta ang kini 15 kadupa. Ug sa kahadlok nga tingali unya ug masangad kami sa mga bato, ilang giariya ang upat ka angkla gikan sa ulin. Ug nagampo nga maadlawan na unta. Sa diha nga ang mga tripulante nagtingwa sa pag-ikyas gikan sa barko ug gitunto na ang gamayng sakayan, ang buti, kay gaandam sila sa paglayas, ngadto sa dagat sa pasangil nga ipaubos ang mga angkla sa dulong. Si Pablo miingon sa kapitan ug sa mga sundalo, kung kining mga tawhana dili magpabilin sa barko, dili gayud kamo maluwas. Ay nakasabot si Pablo nga kining mga tripulante galayas na. Busa giputol sa mga sundalo ang mga pisi sa gamayng sakayan ug gipasagdan kini nga maanod. Sa ato pa, kibadlong sila ni Pablo, ug matod pa ni Pablo kung mutuman sila sa ilang gusto, na posible nga dili gid sila maluwas ni ini nga ilang paglawig. Busa ang gibuhat sa mga tripulante, giputol nila ang pisi sa gamayng sakayan ug gipasagdan na lang nga maanod. Sa hapit na musilang ang adlaw, si Pablo miagda kanilang tanan sa pagkaon nga nag-ingon. Karon mao ang ikanapulo ug upat nga adlaw nga kamo nagpadayon sa pagpaabot ug nga walay gikaon bisan unsa. Sa ato pa 14 na sila kaadlaw didto sa dagat ug sa wala pay insakto nga kasulbaran kung makaabot ba sila sa kilid sa baybay nga safety. Gawas sa gisaad sa Dios ngadto kang Pablo nga kining tanan nga mga sakay niini nga barko dili maunsa kung motuo sila sa kang Pablo. 34. Busa nag-agda ako kaninyo sa pagkaon, kini maghatag kaninyo og kusog, kay walay bisan usa ka lugas sa buhok nga mawagtang gikan sa ulo ni bisan kinsa kaninyo. Kuyaw nga pagsaad sa Dios ngadto kang Pablo, bisan usa na lang ka lugas sa ilang mga buhok, wala gay mahulog, pinaagi sa plano ug gahom ug gugma sa Dios para niining tanan nga sakay nga gitugyan kang Pablo. Ug sa nakasulti na siya niini, mikuha siya og pan. Nagpasalamat siya sa Dios sa atubangan sa tanan ug iya kining gipikas-pikas ug misugod siya sa pagkaon. Unya nadasig silang tanan ug nangaon. Ug siguro mga igsuon kung atong mahuna-huna, siguro nakawali si Pablo ngadto kanila may tungod sa lawas ug dugo ni Hesus, kay nagpikas-pikas siya. Ug basin nakapahayag siya sa kung unsa ang simbolo ni ini nga pan ug dayon nangaon ang mga tawo ni ini nga panahuna sakay sa barko ug nakadasig silang tanan. Ug matod pa ni Lucas diya sa bersikulo 37, ug kaming tanan 276 ka tawo diya sa barko. Inana sila kadaghan. Ug sa nabusog na sila, ilang gipagaanan ang barko pinaagi sa paglabay sa mga trigo ngadto sa dagat. So sa ato pa ang katapusan nga ilang gilabay didto sa dagat ang trigo ug basin uban pa nga mga bugas nga maoy nakapabugat pagit sa barko. Unya sa pagkaadlaw na, wala sila makailan ni atong yutaa. Apan nakita nila ang usa ka luok nga may baybayon nga niini sila naghunahuna kung mahimo ba sa pagpasangad sa barko ngadto sa baybayon. Busa ilang gilabay ang mga angkla ug gibiyaan sa dagat ug sa maong higayon ilang giluagan ang mga pisi nga gibanting sa mga timon
ug sa naisa na nila ang layag sa dulong, sila mipadulong sa baybayon. Ug sa pagkaabot nila og mabaw, gipasangad nila ang barko. Ang dulong niini miungot ug wala na makalihok. Mao'y nahitabo, apan ang ulin naguba tungod sa dagkong mga balod. Ang plano sa mga sundalo mo ang pagpatay sa mga binilanggo. Kay tingali unya og adunay mulangoy ug muikyas, mao ilang hunahuna niini nga mga sundalo nga kinahanglan patyon kini nga mga binilanggo. Kay basin mulaya sila pinaagi sa paglangoy ug atong hinumduman nga kung naay usa ka binilanggo nga makalayas gikan sa kamot sa mga sundalo sa Roma, kamatayon man ang silot kanila. Busa ang ilang hunahuna, pamatyon nilang daan, ay posible makalaya sila. Apan ang kapitan nga naghunahuna sa pagluwas kang Pablo, nga gusto gid niya si Pablo nga makaabot sa Roma, misanta sa ilang tuyo. Kay posible, bisan si Pablo kung mo'y ilang buhaton mapatay gid siya. Apan si Kapitan Julio, nga nagtinguha kang Pablo nga maluwas o makaabot sa Roma, gisanta niya ang plano sa mga sundalo. Ug iyang gisugo ang makamaong mulangoy sa paglukso pag-una aron sa pagkawas paingon sa mamala. Ug ang mga nahibilin nag-abay og mga tabla o sa mga gubang bahin sa barko kay wala na ang buti. Ilang gipaanod ganina sa atong gibasa, di ba? O gipangputol nila o dinhi nga panahona wala nila mo'y mahimo nga nasakyan palayas paingon sa barko nga gakalunod na. Ang uban nagsakay sa tabla ug ang uban nagsakay sa uban nga mga bahin sa guba nga barko, busa ang tanan nakalingkawas ngadto sa mamala. Kapitulo 28 bersikulo 1. Sa nakalingkawas na kami, among nahibaluan nga ang pulo ginganlan di ay ug Malta. Sa ato pa nakasangad silang Pablo ug nakaabot sila karon sa mamala nga walay bisan usa ka kinabuhi sa mga tao nga sakay adto nga barko nga namatay. Hinuon na luwas sila pinaagi sa kinabuhi ni Pablo nga mao'y nagdala kanila niini nga ilang paglawig. Sa ato pa naglisod pag-ayo silang Pablo diya sa barko sulod sa 14 ka adlaw ug 14 ka gabi. Nga wala sila makabalo kung asa sila. O gakulbaan sila nga malunod ang barko ug malumos sila. Ug wala gani nila makita ang siga sa adlaw ug ang siga sa mga bituon. Sulod sa dugay nga panahon tungod sa sobra nga bagyo ug mga panganod. Dili nila makita kung asa sila gapadulong. Ila ganing gipanglabay sa dagat ang ilang mga karga. Ang ubang mga kasangkapan sa barko ug ang mga trigo nga ilang gadadon aron mahagkapan ang barko. Pamasin nga makalahutay sila, basin lang mo ilang hunahuna. Naay gisugo sa Dios nga anghel aron masultihan si Pablo nga dili sila maunsa. Tanan sila mabuhi apan kinahanglan masangad sila. Ug gisultihan ni Pablo niini ang mga gasakay sa barko ug iya silang gidasig sa pagkaon. Ug si Pablo nahimo nga murag pangulo sa barko nga nakahatag og kusog ug kadasig sa mga pasahero ug sa mga tripulante. Ug natuman ang gisulti ni Pablo ug pag-abot nila sa mabaw, ipasangad nila ang barko ug silang tanan. Ang mga pasahero ug mga tripulante nakalukso sa dagat ug nakalangoy paingon sa baybay. Ug ang ubang dili makamaong mulangoy nag-abay og mga tabla o mga gubang bahin sa barko o nakalingkawas silang tanan ngadto sa mala. Ug nahibaluan nila sa ilang paglingkawas nga kadtong pulo ginganlan og Malta. Mga igsuon, dili gayud maunsa si Pablo. Kay gibut-an ang daan sa Dios nga makatistigos alang kaniya didto sa Roma ug makaatubang mismo kang Caesar. Maoy tuyo sa Dios sa kinabuhi ni Pablo. Ug mga igsuon, sunod nga episode atong mahimbaw-an kung unsay nahitabo nilang Pablo sa pulo nga Malta. Ug sunod nga pagtuon nato, masayra nato ang mga buhat kapitulo 28 nga mao ang katapusan nga bahin. Ug excited ako nga masayra nato kung unsa ang nahitabo ni Pablo gikan niini nga pulua hangtod nga nakaabot siya sa
Roma. O palihog mga igsuon para sa atong homework, basahan ninyo kini ang mga buhat kapitulo 27 bersikulo 1 hangtod sa 44. Salamat mga igsuon ug hangtod sa katapusan nga atong pagtuon niini nga mga buhat ug maayong adlaw.